everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Sakto kasi. Nisugmat ang imuhang ka-bright ronda. Maunay, nahigugmaan jud nako nimong wasaya ka. Kanang usahay ba, mukalit lang bitaw kag ka-bright pero panagsara na may tabo. Ang tinuod. Ang tinuod unsa? Tugan! Wasay, ano ba ka dako? Ay, naunsa man kag gidulit maguna nimo imong baba sa among dugan, mabungol ko. Dili ako imong pangutana. Diri ka manggunoon pid padulit nimo baba sa dugan. Mabungol ka, wong bungol kong daan. Sorry. Hoy. Oh, de. Hoy. Tiyo, tuban ako. Paako ko na apali nimo ron. Unsay tinuod? Ha? Unsay tinuod? Nanihilo mang kalibutan. Wa may imiksay. Akong apali ron. Ang tinuod. Unsay tinuod? Ang tinuod. Ang tinuod sige. Unsay tinuod, ha? Tabag, oy! Ang tinuod. Wa ko'y kasayuran sa giingon ninyong istatwa. Ayo. Nga na, ang ginamahitaw. Unsa! Sabak ka diya sa'yo, eh. Sabak. Karaan, sugay kang wasa. Karaan kayo. Karaan. Pero nga naman nga, managsama man kuno mo gitsura niya itong istatwa, be. Nga no? Sakto. Tubag. Wa ko masayod. Nag-Alzheimer man tingalin na siya. Tubaga. Nyahain mang istatwa ron. Wa gyapon ko masayod. Na! Palay. Sige, Palayo. salamat. Tay makuha ang Palayo. impormasyon ano Okay, niya. Kay, hinungdan oy, ka, lola! Nilakaw na. Basin Wah, hinungdan. Uy, say. Na. Basin po og nagsulti sa siya sa tinuod. Nga, Uy, unsa? mura man sa gud og dunay kalainan. Dai, sulti tinuod tanan niya gisulti, wa masayod. Oh, Masayod. mura. Ang sabi kalainan niya. Unsa? Kuan, ang iyang apale. Ang apali ta kayong ugumon. Unsa? Karaan! Diba friend man ta? Friend ka! Higala! Sugod pa sa una! Sa diyang, wasa ka pa ka! Prinsesa! Di manggod ko prinsesa good. Aw, sa pamilya ni Dada o ni Mami Elsa, ako naman ang ilang anak papay. Tagon ka nila og prinsesa usahay. Abi ni mo, naipong ko sa akong mga damgo sa una og hangtod karon. Sawa pa ka makakita nako. Masadyang natumpawak na ko sa mga dautan sa akong damgo. Ana ka kanunay? Kauban ka sa akong mga damgo. Tamad kay! Ang imong banggo! Tinood! Ha? Tinuod ang akong damgo? Tinood ang imong mga danggo! Sa imong mga danggo! Dili gusto mo patayin mo! Sugo sa dautan! Kabandayan ka ka! O ginamdan na nasuko ko ni Remy kung magdugay siya sa pagkuha ni mo! Oh, Ibantayan ka na malayo ka sa kadahot! Tungod kay dili ko gusto na magkitan ka sa imong mga kaaway! kaaway? Kinsay ako mga kaaway? Say. Usay, pagmata na. Ayaw, ablihin mong baho kayo. Hoy, ay patubang na ko, ay baho kayo ang gininawa.
Ay, sige. Panglimog-mog una dito. Sige, taboning ilong. Kaka pa. Hindi ko kaginawag akong tabunan. Laka na dito pagdigamon na dito pamahaw Ikay ka. pagluto, day. Kay imo man ang gimbuhaton. Ka ba kaayo ko sa'yo? Ay, ikaw na pagluto dito sa itong pamahaw. Gina, pagmata na diya. Mo kanimo, day irang. Ay, Laba pa kang samak. Laka na dito. asaway ka! Pa! Nanungog bang ka na ako? Bisit anay. Nawa na akong duka. Laba pa kang bisit. Gipukaw Saan takas pagina dia. Ginan kang pagligamo na sa pamahaw. Dugay kang mong barag. Ikaw kagiron. Dili ko day. May Dili kagday ko ka. magluto. Palaguton. Palaguton to kini mo say gahit kag usay. Ha? Saman. Palaguton ko ni mo. Saman. Sige na pagluto na sa itong pamahaw. Dili ko! Laruton ko ng baga-baga ni mo ron. Di ko sorry. magluto. Wala tayo bugas. Wala tayo ikasuwa. Unsa? Oh. Oy. Nakatimaho. Kas ako natimahoan. Oy. Uy! Kalami godaron wasay. Adobong pinalagtob na irang. Gigotom ko, day. Sa kutay gigutom na ning tiyan ko. Tana manggawas na Una sa asa atong mo payag. rong adobo. Manggawas na sa atong payag. Ah! Nagsusita din gikan nung kahumot. Kalami na may ikaw ang adobo. Hinamdun ko sa adobo sa buhol da. Dali na irang, dali. Dali. Mamangaw tag pamahaw, day. Ha? Hinay. Hinay pagkanawag ka kili mga tagak sad ka. Matagak ka. Maghinay jud ko say kay na madailos na sa kuanis ubos ron niya. buntag. Ah! Siya! May buntag. Unsa may nakaayo sa buntag do. Ayaw suko-suko na kay. Unsay kayo? Nitutoy ni tiyan ko nga. Nagkakita sa giluto ng bata ng lalaki. Lami ano ba sa adobo, pinalagtob day. Tulawayo. Hoy amaw, baya. Tulaway. Bato sa gyud nimo sa giton man nimo balik imong laway. Ang man. gato nimo laway giton nimo balik mura jud kag irong buang. Unsa man ni siya ay. Dili ko irong buang na ay. Okay, unsa man day ka? Iring buang. Meow, Okay na, meow. iring magkapag Meow. Hala! Ni hab-hab ng animal no way pananghid ay kauna-una baya. Ada bebe mo doon sa ka ay gigotom baya sa ka. Atak irang! Kang busogan ako. Lami ang pagkauna eh. Mia. Salamat ng irang. Lang. Kay gidaig nimo nga akong pagluto. Akan ayaw na lang pagmanang-manang nako Di ka daw. tungod kay maayo ka kayong mulutog pagkaon. Andam kog tagana nga sa gupon ti kaisip akong anak wa man ko Yeah. anak inotel man ni swasay wa man ni gamit ng iyang kuan diha iyang almas. Unsa giingon nimo inotil day? Notel ka kay wa ko anak inotel ka ikaw minotel di makanak. Dairang, dairang. Dairang, day. O di ba ko tinood wa man ta anak kay inotel lagi ka. Dairang. Ay pagnanay nako pagnanay. Ako, nanay ko. Di pag dili. Dili. Dili siya. Siya, ikaw. Ikaw di ko kitanaw. Ikaw, Siya, may pagnanan niya. Ako siya, pagtatay pag- sa kanako, ha. Okay na. Tanan ako, buutan man ka. Gahapon, nakitaan di ka dito sa lasang. Namugha kag digang kahoy. Nawa man may bugas sa baro. Nganong nakaluto mang kagkanon dong. Nipalit kog bugas. O moy akong giluto. Duta tingog Ma- ta. May kwarta day ka. Duta Wapo gud na siya gawd. May kwarta ko nang irang. tingog. Oy, Oh, Lisundog ko sa atong silingan nga namugha og kahoy. duta tingog. Ug dayon saba na siya. gipaligya. Ah. O gipalit niya og bugas. Tindot og tingog. Mausan man akong gihimo. Wala, oy. Og nakaluto ko sa pagkaon. Mayo na lang kay gitudluan ko nila ni Pular. Aw, gitudluan ko sa pagpangluto sa akong inahan kanhi. Duta tingog ni mo. Ay, buutan ini niya dairang. Tay saba sige saba dia ba ako natarong kog paminaw siyang gisulti. Maghikap ko sa maghikap ko sa palilo. Sige saba dia oy. Dong sa to daw. Inahan mo kanhe?
Kay nga naman di ay, hain man di ang imong inahan. O tagadiin man sa day kadang. Kaluoy des kaagi atong bataa, oy. Bitaw say no. Kugihan ra ba say? Kugihan, oy. Natuan na ay nangahoy na sa para atong kasognab. Kaya mag-istorya mi niya, maghikap ko siyang apali, musamot yung kung kaluoy niya. Muandar din ang imong pagkabayot say, oy. Hindi ko bayot, oy. Oh. Mag-istorya lang mi, mag-istorya ba? Magkapatuloy ko istorya, maghikap ko siyang apali. Hanggaw man Ato ka. na siya sa gupon, oy. Kaya wa na ko siya maginikanan. O na sige, say. O kana pa, may kauban na tang buutan. Yan Dira. kag buutan na tong anak-anak. O. Derang, Oh, hay na katong isa tuwang gabarog, no? time pa na good say. Time pa dili ba? Ano? Di ba nga doon naman nagsigig bantay sa atong istatawa? Oh. Katong atong silingan nga, kaliwat ni was nga. Oh, si Rosindo! Ala, lasay, wag ka nila kuha, ah! Nasuya ba yato sa atong estatwang kahoy? Da! Ilan lang to, oy. Di mo tumulihok. Kinin lang atong mulihok. May pa. Murag, say, Ah, murag gutom naman sa ko, say, ay. magsukad ta. Dali Ah, mga haon ta. ang Dali na pamatingay sudan das kaha. Gitabo na naman atong. Kinsa to? Laminas! Ang irap na to may kanon. O kini. Kiningkahan kitabunan. Sudan yun ang sod ini. Ako ablihan ha. Ma. Be, Ah! ginoo ko, say! Ikog sabitin nga giadobo! Mao na itong gikaon ganina da irang. Ala, Kasuka! kasuka, Ayaw isuka. Ayaw. Kay usik kay day. Mao na ni panahon na. Ngakitan sa'yo nagkabaos. Ining bitina. Iwaso to ni kaon da irang. Lamine! Remy, usa pa ginahitabo nimo ha? Pila na kabuhan nga ingong kaniana. Dili ka magkatingog. Ug kun motubag ka sa akong mga pangutana, isuwat pa nimo sa papel. Dili ka sa pagpadoktor. Maskin si Armando nabalaka na nimo. Ha? Ay, wa ako makasabot. Ay, bibi dire, isuwat sa papel. Dire, isuwat sa papel. Ah. Ah. Oh, unsa? Magpadaka og pari? Pari ang imong gikinahanglan, Remy? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.